langit mong hari, Diyos Ama makagagang sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadayon kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesu-Kristo, bugtong anak sa mahal. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawatan sa sala sa kalibutan, kaluhi kami. Ikaw nagalingkod sa tuwa